ang pagpanday sa habal-habal kaanugon ni anhing kongresista Raul del Mar. Si anhing kongresista Raul del Mar iya gining gipaningkamutan kay kita man diri Subo ang apil sa kinadaghanan o mga habal-habal. Nagpanday gid siya balaod nun ini. Og in fact sa iyang paningkamot may manimon si Mo Shepherd og mga balaod nun si anhing kongresista Raul del Mar napasar gyud sa House of Representatives sa third ug final reading. As speaker atong higayon na si kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Sa wa pa sila mo adjourn para sa eleksyon sa 2019, napasar gyud ang balaod nun sa House. So, napaunta to'y chance, mato ni anhing kongresista Raul del Mar, nga igbalik nila sesyon, human sa eleksyon, mapasar sab sa Senado ang iyang bersyon. Kaya di ba, mabalik man na sila sa June, human sa eleksyon, aron nga pila ka adlaw lang na ilang sesyon, tiwasuno nila ang unfinished business, sa di pa sila mobakasyon na sa para sa SONA. June, May, ikahuman June sa eleksyon, doon na pa na sila pipila ka adlaw nga sesyon. So ni labi si Del Mar, nilang Senador Grace Poe o sa mga senador, aron madali ta, kopyahan na lang ninyo kining akong balaod nun. O aron jud ang mga senador dili mo mainsulto, sa wa pa niya ipasaka dito sa House, iyan gihatag ang kopya silang Senador Grace Poe o kaubanan nga mao ni akong draft, i-improve lang. Doon na mo ikapuno, i-improve lang kay mo akong ipasar diri sa House. Giyango siya sa mga senador, why napasar sa Senado. So, bicameral man ang atong legislation, why nahitabo sa balaod nun ni Del Mar. Kung gikopya pa sa mga senador ang balaod nun ni Del Mar, legal ng habal-habal since 2019. Mas paspas unta ang regulation sa habal-habal kung nalegalisar na siya in 2019. So naamatay draft, ihatagan man ko ni anhing kongresista Raul del Mar og kopya sa balaod nun niya nga napasar sa House of Representatives. Ato unya ning tipigan, ako ning tipigan ug akong ikumparar ining balaod nun nga ilang mapasar karon human sa 5 ka tuig nga pagtuon. Dako kay kahigayonan po parihara